sa itong inadlang panginabuhian, aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheena, 23 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among gipalitan og pagkaon nga mao'y hinungdan nga nahilo ming duha sa akong ig-agaw. Aron inyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Gaw, padong na mapista din sa ato. Na ako na daghang baligya dito sa lungsod. Mao ba gaw? Nya saman. Manglato dito. Sige. Wow! Nindutan ako din eh. Nanay food park. Gaw, barato ra kay ilang sisig, oh. Tag 49 pira, oh. Ngaunta na. Tana. In fairness, ha? Lami ilang sisig, ha? Nya, barato ra ba kaayo? Gaw, Oh. Gaw. Nansa ka? sakit akong tiyan. Unsa? Oh. Gaw. Dali, dali. Dadan ka sa ospital. Na food poison man ka, ma'am. Wala, kinuo ko. Pwede na ako makagawas dayon, Dok. Tagnawa, uy. Init man kay kung pamati sa kong lawa. Ay, sino na unsa man ka, ha? Uy! Sakit akong tiyan. Tara, tara. Nag-uli ka sa ospital, tara! Ay, pariham demo ni Joy, nak, nga na food poison. Opa, ang kinahanglan nga amo gyud ni ireklamo sa among gikanan. Wa mi tulubagon ana, ma'am. Kay wa mo ebidensya nga ang among baligya nga pagkaon mao'y nakahilo ninyo. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Adtong hikayo na, ang staff ra sa tindahan mo'y among gikaistorya. Ug bisag unsaon na pugos nga tag-iyang gusto namong makaistorya, dili gid nila tawgan. Mong nangita ko paagi para ang tag-iya na mismo mao'y mo reach out namo. Unya, Gaw, imo di ang gipost sa Facebook ang bahin sa nahitabo nato. ukaw. Ug ako gyung gi-post ang picture sa tindahan. Siya rog dili gyapon mo reach out natong tag-iyas tindahan. Oh, tanaw na to, mo chat ba ka ni mo, Gaw? Nag-chat ng tag-iya eh. Basahon ako, be.
magkita ta aron magkaistorya ta bahin sa isyu sa akong tindahan. Unsa man gyud ay tuyo ninyo? Ma'am, na food poison mi sa imong baligya nga sisig. Kaming duha sa kong igagaw. Imbis nga makasave mi kay barato ra pero nakabayad man hinon mi dako sa ospital. Gusto ko nga refundan mi nimo sa among nabayad sa ospital. Og ipacheck ang inyong tindahan, ma'am, nganong na food poison mi. Dili mi mo refund ninyo. Unsa palay nakaon ninyo before mo ni kaon sa among sisig? Kami pa mo'y nadaot, ana? Oh, sige. Kung dili ka. Sige, mangayo ko og tabang sa barangay. Pasensya na ma'am ha, pero di mi manghilabot ana nila ma'am. Kay nag-ambang na sila sud sa pila ka adlaw karon nga nagpadung ang pista sa lungsod. Unsa? Gaw, nakabasa ka sa comment sa tag-iya sa tindahan sa imong post about nila? Ha? Unsa man gaw? Kung dili ko nun nimo undangon ang pagpanaot nila, o dili nimo i-delete ang imong post, ikiha ko no kanila og cyber libel. Unsa? Gahi gyud kayo ang tag-iya sa tindahan, pero wa ko mo-surrender. Wa sad na ko i-delete ang post. Ang ako mapangutana mauning mosunod. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kana poison mi sa baligya nilang pagkaon? Ikaduhang pangutana, nangayo ko og tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay nagdong ang kapistahan? Ikatulong pangutana, gipost na ako sila sa Facebook ug puro tinuod ang akong mga gipanulti dito. Makihabaday ko og cyber libel? Ikaapat og katapusan, kung dili makatabang ang taga-barangay, asa na sila pwedeng ireklamo? Kay kuya mungod kaayo nga napay laing mabiktima nila. Palihog, tabangyog tampagi ko, kini ang akong suliran, Sheena. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka abogada, ako'y muhatag og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana kabahin sa mga kaalam sa balaod og dili tin-aw ang inyong kaalam ay atong sulayan og kanang paklaro gamay no. Importante baya gyud ning kabaw pud ta sa atong katungod ug nakasabot pud taon sa puy gisaysay ug gisaad pud sa balaod no. Ako ganahan ko mag-lecture kay Maestra Mantas University of San Jose Recoletos. By the way, salamat kaayo sa Cebu City Council sa ilahang gipasa nga resolution no commending the University of San Jose Recoletos School of Law tungod kay ang performance sa USJR School of Law ni adtong 2025 bar examination maayo kaayo. We belong to the top 10, no, to the top law schools nga nagpadala og more than 50 and less than 100 nga first taker sa bar examination. Dako gyud kay namong garbo nga naa mi 6th placer, no, in the person of Attorney Joey Loyloy no, nga taga Minglanilla, na ana ron nagpuyos Minglanilla, pero taga Braan Bantayan gyud ni ang iyahang kagikan, no. So, and congratulations to all the bar passers. Dili lang sa USJR but sa tanan. Kay hapit na ra ba ang ilahang oath taking. Sa mga wala pa gigiyahan og naswertihan sa bar examination, ayaw mo o give up. I always say nga delayed success man ni guys, no? Kay dili sa tanan higayon, kasama ra gyud ni problema, suliran, challenges, dili sa tanan higayon ato, dili sa tanan higayon makabot nato in one instance and in one try ang atong pangandoy sa kinabuhi. Unsay importante, nakat-unta og diin ta nasayop, no, sa atong pagpanimpad
og sa ato ang pagpaningkamot padung sa ato ang pangandoy ug damgo ug atong gitiman-an kay di na nato usbon niya. We try to make ourselves better ug the most important of all, bangon, mamapha, bahalag na samdan, padayon. Dili mo give up, dili mo undang. Dili na failure ang ako ang tawag ana. It's just temporary delay of your success. Kadaghanan akong kaila guys nga nipasar after several takes. Unsa lagi pinaka-common ana nilang tanan? Wa muundang, wa ma-discourage. Sama po sa to ang kinabuhi, no? Letter sender nato karong adlaw guys, atong tawgon sa pangalan nga si Sheena, 23 years old, gipadani sa kiniyang akong suliran official writers page nato. No, dili lang nato isulti ang address, pero guys, no, ang amua lang yung hangyo is that kumplituhan lang gid ang detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana. Let us know taga-asa mo para makibaw mi ug asa na naabot ang akong tingog sa kahanginan. May pa akong tingog naabot og lain-laing dapit. Sige lang pohon, magkita-kita lang yata, pero samtang wa pa ta magkita-kita, palihog og like og follow nako sa Elaine Tantenko Bathan and The Law and Me by Attorney Elaine Bathan on Facebook, no? Nikaon man guni sila ga restaurant sila sa iyahang igagaw unya murag naglain man ang iyahang naglain ang ilang paminaw murag kana gini atong gitawag guys nga food poison unya wa gyud nila masturya ang tag-iya sa restaurant unya ang katurag yung staff dito sa restaurant unya unsa to ilang gikaon, huy kalami unta sisig, pero usahay man gud number 1 mantikao, number 2 basindaan, o number 3 basin wa natarong pod og kaluto, no, ang kaning pagkaon, no. Problema lang kay gipost man gud niya, no, ang iyahang reklamo kay wa lagi sila tagda. Usahay gyud kuno niya gihulga na hinuog cyber libel. Unang pangutana, sakto ba ko nga obligado sila nga mo refund sa among nagasto sa ospital kay na-poison mi sa baligya nilang pagkaon? The answer is yes. Especially kung identifiable na gyud kaayo Sheena og masuta og naklaro sa finding sa doktor nga ang nakaingon sa imuhang pagkasakit pagkada sa ospital tungod sa food poisoning kay ang ilahang mga pagkaon sa ilang restaurant. Because under the Department of Health, kanang atoang mga sanitary ug health compliance, labaw na kung nag-atoang negosyo pagkaon, we are mandated to make sure nga ang atoang giserve safe, fresh, ug free from any harmful nga ingredients. So, obligado gyud sila nga mo refund nimo sa gasto sa ospital kung na-identify gyud clearly, no, by medical findings what was the cause for the food poisoning. Liability na nila gyud. Ikaduhang pangutana, nangayo ko og tabang sa mga taga-barangay para ma-check ang ilahang tindahan. Pero tinuod ba nga way labot ang mga taga-barangay ana? Kay igo raning nag-abang og pwesto tungod kay kay padung na ang kapistahan, kanang dili gid unta para need na nila gid i-check, no? Kung nag-abang og pwesto but doing business, kinahanglan biya gihapon tag business permit, no? Nga magnegosyo ta. So pwede siguro pod nato itap ang City Health sa munisipyo or sa syudad kung taga-asa ka kay para ma-check ang ilahang pagkaon, makuhaan ba ron ang area o limpyo ba ang pagka-preparar or ang area limpyo ba ang area mismo sa pag-prepare sa food, sanitary ba? Kinahanglan ni sanitary permit, ha? Labaw na ng mga ingon ana, no? Ang source sa mga ingredients, reputable ba? Presko ba? Tingalig dubok na ni, donut na ni, or double dead ang baboy, unsa ba? No? So, need na i-check. No? Ikatulong pangutana. Gipost nako sila sa Facebook o puro tinuod akong mga gipanulti didto. Makihaba di ay kuana og cyber libel. Okay. Wa ko kakita what you actually posted unya. Of course, naamong gyud nimo depensa man gyud na sila, no, nga dili tinuod or naa sila rason and everything.
but discuss lang sa nato ang unsa ning cyber libel. Ang kaning cyber libel kaso ra gyud ni sa libel. Ang libel di ba ningunta nga gidaot nato, gipakauwawa nato, gipatang-butangan natog sala, sayop ang mga tao, or even if tinuod nadaot nato ang ilahang dungog, diin makaingon sila nga nadaot sila no sa ilahang pangan or as a person no kanang pag-post na to now or pag-print kay ang kaning cyber libel sa una print yun ni unya kay nag-internet naman na usab mang teknolohiya unya mas dali man gud mukatap ug mukatag ang unsa ni mukatag ang balita ba tungod sa lisod pugngan ang kung social media na or internet ang gamiton mo na nga gi-amend ang balaod no gitananay gitawag nga cyber libel ko ang ato ang pagpanaot gigamitan nato or atong gigamit kay use of internet or social media cyber libel so same elements no sa pagprobar pero 1 degree higher ang penalty kung cyber libel. Now, in your case, di ko kaklarog tubag, ako bitong gitanaw, no, sa file diri, kung naaba ang katong kopya sa imong gipost para makibaw ko og libel bagyod or libelous bagyod or dili. Pero kung mahugyod siya nga, you know, pagpanaot or nadaot ang ilangan og reputasyon, napakauwawan sad sila, makaingon jud ko nga basi naa sa basihan for cyber libel even if tinuod ang imuhang gisulti o kung na-identify sad gyud nga ilangan sila no ilahang tindahan or sila gyud na picture and everything or unsa pa depende on the circumstances so di ko katubag og tarong but I hope masab makuha nimo from my explanation on what is libel and what is cyber libel. Ako amang good ani is that ug dili man good kay kaniba common kaayo ni dili ra gyud si Sheena ang nagbuhat ani daghan kay sa ato ang mga sukintig paminaw ang guilty baya ani nga pananglitan ba magkanahan ta makigdialog makigstorya di ta storyahon napakyas ta naglungot-lungot ta ari gyud sa Facebook nato pahimungtan ari gyud ta mo pahungaw nya moingon mo ako maning page may tagi private may tagway nakabasa mang ubang tao no unya di man na ang sakto nga remedy para sa paglapas sa imuhang katungod no naaman tay balaod na atay proseso na atay korte na atay barangay diin adto unta didto ang sakto nga forum sa pagpasaka nato sa ato ang kaso pagpanukot ug pagpaningil dili pwede nga atong dungagan og laing sayop ang sayop na nila nga gibuhat okay so muna ako ang i-discourage nga ayaw ninyo gamita ang Facebook para magpahungaw sa inyong gibati especially kung mohingan na mo og taw mapakauwaw na mo nila ikaupat og katapusang pangutana dili makatabang kung dili makatabang ang taga-barangay asa sila pwede ireklamo kay kuyaw mangyud kaayo nga naapay laing mga biktima nila and I agree no pagkaon kanya pagahisgutan delikado kaayo na kay basin dili ra food poisoning kanang mga worms no nga kanang mga parasite nga musud sa atong ang lawas mas masakit na niya hinuon ta tungod sa ilahang hugaw ug dili maayo nga pagpreparar ug pag-andam sa mga pagkaon baya ni guys so pwede gina nato ireklamo kung dili sa barangay sa munisipyo sa DOH sa city or municipal health nato para ma-check sila unya pwede gud na sila ingnon no nga dili na mo pwede mo operate no or i-close or isarado ang ilahang business ang importante mareklamo gyud unta ninimo dayon ha mga suking tigpaminaw hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo Mo Nationwide tatak RMN daghang salamat og maayong adlaw.